Hey guys, ano niya akong video kay piso na lang langit na. Kapag makabot na sa langit guys. Dito sa top sa Cebu. Kaya asa ang bola pitudlonin so ka mong video. Katong may murag isla. Mana nang duhol? Makunutog bowl guys, tudlong nana. Kanang islang gamay na. Kanang islang gamay manay bowl na. Punta cross. Bro. May ta ginupa. Buwaran sa ubay. Di mo man greti. Hagi. Tawong tagdiskil. Tinilit ko. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na Padnese, Flor de Lisa. Agto ko no mininana sa bukid guys. Ito may sa Busay. Asa na? Busay. Pang interview si Nana kay Jaco kung daro sila sa kay kung busa ka ba mismo to guys. Asa na? Ato sa Busay. Sana siya na? Saan na dito na? Bukid. Kita? Bukid. Nya tanaw lang ito kung saan naroon kahimtas bukid. Kay dugay na dyan kung makadto. Okay. Yehey! Makasabing bukid karon. Hindi makuha Na! Ato ba tag-doktor na yan? Ato nga tas bukid pa dong na? Tas doktor. Muna tag-doktor. Muna ko na doktoran guys. Sa matog bukid guys. Muna is doktor eh. Wagay pa may clinic guys. Kay magpa-inject sa mi. Nya! Inagawa na ito na tas bukid. Sa katag mo to ha. Ito, sa kakag mo to. Saan ay semi, matang pakamangas mo to? Padung sa aming clinic ron guys, kaya magpa-inject lagi menja. Pasalamat sa kuda ni nila guys, kaya rang zid kabutan. Ako kapinanggaan sa kay kabas dani, bahala na lang maginoon nila dani guys. Nagumalagi na madani nga turon. Kanang gikas clinic, murid sa kurumi na tos busay. Sa tubo kanang top, batoy lang giingan. Saan nga building nga nakanong taas? Kanang. Hindi crown pa? Crown. Crown lagi. Kanang nga building? Kana siya. Pati maligig na. Matig na ko. Building 4 man sila na. Building 3 man ito. Ay, basura na ni. Di ba naisip una ako man hindi. Ikuan sa pagsisyag. Sa pagsit po na, di ko mahadlok. Ako man hindi. Ikuan sa pagsisyag. Asa man ito? Tipindi rin? Ikaw naman sa to. Di din ni mo? Oh, ano sa doktor? Ano sa mga na? Asa mang emergency? Kaya? Kini. Pero, Ha? di makaring emergency? Oh, kala lagi. Okay ra dira ka. Di mo. Diyan nami guys sa Cebu Doctors. Kanang naog nami. Kami ni Nana. Diyan. Siyo na lang tayo dito kanang busay guys. Karon naghuman ani. A few moments later. Human na dyan Miss Clinic guys. Human nagturok. Diyan. Padung nami karon sa bukid. Dako. Asa ta padung sa to nga lugar na? Taps. Busay. Ha? Busay. Busay. Hi guys, padong ko nami sa kato. Busay. Kurat man ka. Guys, tanawan nyo ang gano, nice na. Nay mga kahoy. Manidaan sa lahog. Padong nis lahog. Lahog na. Lahog day ko na, sorry. Lahog na ta, padung na ta sa busay. Lahog na ko na padong sa busay. Ato sinala ko na sa bukid guys. Kaya masakas mo to. Kay gimingaw na ko sa bukid. Bimingaw na ko sa bukid. Dugay na kong makaulis bukid. Napreso ko diris kuan. Peso siya sa Guadalupe. May lang yan diyan sa ano, plaza. Wala. Dili simbahan sa buwan Mormons. Simbahan sa Mormon. Kana. Ano guys, simbahan sa Mormons. Okay. Wow, nice. Lagar din. Simbahan sa Mormons. Kasi Mormons diya. Ako wala lang Cebu day, no? Ang gawin niyo, taasa. Mani City Lights? Dili. Ano na? Tapat na lang sa Marco Polo. Marco Polo na nga hotel. Kaya kondo. Oo. Naliped ko guys, kaya ilakon kong lingaw na tas bukid baon sa kaning bukira ron, tanawon ni ron. Hindi mo yung galing sila nagbukid. Ito. Kaya nang maturog bukid. Gusto gaya na ko ito bukid. Huwag na magkailangan natin gani si Bolger. Uy, niyan to lagi sa Chato di Busay. Chato di Busay. Ano man sa Busay? Kisa man tawlan na day? Tawlan to day? Village. Ilang siya rin to na?
Ha? Oh, grabe taas ang Katong bukid. daya? Hindi na nilagkuan. No. Gisa ka to na Cheryl. Igsong slater ba? Noon sa mangka? Taas pa din mo, tapat ang ibabaw. Dato nila tugtap sa para mahilom ni Fafa. Kaya pamakaraw kita na. Ito nang dito. Para mahilom ka. Sige, tsagin ko dito. Uy, mga dito, ay may mamuyag. Wala. Ay buyag di kay dunggan. Ikaw raw sa tao. Hala! Kadto dai kinsa mo sa tong bayan. Kinsa man? Oo. Temple of Leia. Temple of Leia. Ah, mao na tay temple of Leia. Dara na. Ba? Temple of Leia. Bato na. No. Hala guys, grabe dyan kuyawa guys. Kay bisag init. Kanang murag na sa gabon-gabon. Tungod sa kabog na. Bisag init. Good init, manggod. Ayog saba! Init lagi pero bugnaw. Ayog saba diha! At ang gidaro ng viewers. Mataas sabaan. Oh, grabe din niyo. Grabe guys, sorry guys. Juan, Japan. Oh, botanik nas. Ah, tawas na na o. Japan. O kuno. Tamo na pa yung mga buwak. Kakahoy, may kasok buwak. O tarawa guys. Oh, namuwa ka nilang kuwan din eh. Gusto nga, sa ka nagkahuya tipin. Kami, namuwa ka kay mamuwa. Pero udlo ba yung nagdagan kay tipin? Taka yung mga din hindi mukha agbiyo. Mga ba? Manhira gini kan abi to dapita. No, sig mahurot na niyang kayo. Oh, nalibalik sa mga puso. Puso sa saging. Hi guys, I'm Steven. Wow, gabing lami ah. Ay, lami ako ay. Ang kay bugnaw man na bukid man. Hi guys, dana dagmi guys. Kapag yung mga buwak lang ni palay sa pusay, dara. Oh, balay sa pusay. Pangasal man yun. Basta taksi nga di anak mo. Ug nay magkaila natigan ni si Bolger. Uy, ni ato lagi sa Chato di Busay. Chato di Busay. Ano man sa Kisa man. Uy, Chato di Busay. Say highland. Masaya na dito. Unsa man na kay restaurant na dai? Restaurant to dai? Village. Ilang Cheryl to na? Ha? Oh, grabe taas ang Katong bukid. daya? Hindi na nilagkuan. No. Gisa ka to na Cheryl. Igsong slater ba? Noon sa mangka? Ninyo na. Wala pa. Yang anong lain Ito na ba? siya ba? Lamig ito Ilan pa ang ang view pa balay dito ko? ba? Taas pa din mo, tapat ang ibabaw. Dato nila tugtap sa para mahilom ni Fafa. Kaya pamakaraw kita na. Ito nang dito. Para mahilom ka. Sige, tsagin ko dito. Uy, mga dito, ay may mamuyag. Wala. Ay buyag di kay dunggan. Ikaw raw sa tao. Hala! Kadto dai kinsa mo sa tong bayan. Kinsa man? Oo. Temple of Leia. Temple of Leia. Ah, mao na tay temple of Leia. Dara na. Ba? Temple of Leia. Bato na. No. Hala guys, grabe dyan kuyawa guys. Kay bisag init. Kanang murag na sa gabon-gabon. Tungod sa kabog na. Bisag init. Good init, manggod. Ayog saba! Init lagi pero bugnaw. Ayog saba! Mataas sabaan. Oh, grabe din niyo. Grabe guys, sorry guys. Juan, Japan. Oh, botanik nas. Ah, tawas na na o. Japan. O kuno. Tamo na pa yung mga buwak. Kakahoy, may kasok buwak. O tarawa guys. Oh, namuwa ka nilang kuwan din eh. Gusto nga, sa ka nagkahuya tipin. Kami, namuwa ka kay mamuwa. Pero udlo ba yung nagdagan kay tipin? Daka ni mana din hindi mana mukha agbiyo. Mga ba? Manhira gini kan abi to dapita. No, sig mahurot na niyang guys. Katawa kay Hardin di busay ko no. Bitaw. Wala pa ta mabot ka later dai. Kini mo ni balayan na. Kini? Kini. Asa? Kini siya man nga balay. Mo na ni. Kini? Ano balayan?
Hi guys, diyan sa Miss Langit sa tops. Tara guys, sige tibok sibo, grabing taas din eh. Grabe dyan kita ano. Kita na mag-selfie rata na. Videos ako na. Kita dyan ka na guys sa tibok sibo. Kasi mis kinatasan guys. Miss kinatumyan. Kinatumyan. Kinatumyan sa Cebu. Tara, daghan po. Tawa. Bugno ka adto bisag kuan, init. Nawa oh. Siro, sorry. Kita anda tibok Cebu dako may Cebu day no? Nano? Grabe, mana guys, tibok Cebu guys, amis kay natuktukan. Siyudad sa Cebu na. Asa magbuhol na ni Dapit. Sila katuod sa bohol, dara guys. Hi. Kari pud bukid gyapon si Ja. Ay naman diring dagat ditong bohol. Grabe mga building day. Ito na to eh. Selfie. Yara guys. Tanaw guys, mga ni taas guys, na yung mga buwak. Ang palibot mga ni tibok Cebu. Pixel ko natakuan ba? Pixel ko nakuglangit. Tapos nana kay basig. Yara guys, ang mga kauban nagdana dari guys. Dara guys, sinana. Ari na. Asa na? Video ni. Asa na do? Ano naman? Yara guys. Init si Japiro bugnaw ka ato. Ang mga kauban do nakabuk nagdana dari. Pagkapana nga nabot ko dito. Bagtingkon po kayo. Tara guys, tarawa na guys oh. Itagdil tibok Cebu. Hindi maigo sa inyong kuan. Hindi maigo sa inyong sana. Grabe agkon. Grabe ata ng Cebu na po ang din. Ano pag-video nga man dito? Ay, pero ko na pag-video. Grabe na po ang Cebu. Di ay mo rin yung grabe kasing kabog na kangin. Ginoo ko. Itugnaw ko maso pinagsakit ko. Dawa. Jacket ako tindak ko. Ang kaya ara magkatugnaw. Tara guys. Nana, ara tugnawan na no? Init siya guys. No ka ato. Init siya babaw. Wala naman piso na may kung sa langit na. Lagi? Piso na may kuwang langit na tanawa. Tsaka katugnaw, nasa adlaw, pero arang kaka ng tugnaw. No guys, may makawagkuan. Dakpan ang kakudaning, tanggang kong mas. Anda. Ako yawang ganito dara. Sorry guys ha. Guys. Di pa tamang uli? Ay, ikot ako kata. Ano guys. Kanang nai. Sanitap. Cebu. Ay, mga lingkuranan. Lingkuran. Sabay ko dati sa Daplin.
kaya ang dadun ka. Ito, kaya ka sa view. Ignaw ka, dugangin. Pag-init na. Pag-init ka, pero ang hangin, ang katugin. Mo ni siya? Ang murag tanas langit ba? Ah. Ah. Hi guys, mo ni guys ang kuan ang tibok kita gud sa diri sa tops kana. Grabe mga building. Ah. Katubukid lagi po to didto na. Sibugya po na. Sibog po na. Padungas nga. Talamban, ano ba? Dako adig city no. Tang grabe sung dako ah. Gali kaliwa dito. Tanawa ka. Nas ilam sa isla. Kaya asa ang bola pitodlo ninyo kay mong video. So, katong may murag. Isla. Mana ang buhol? Ah, makunutog bowl guys, tudlong nana. Kanang islang gamay na. Kanang islang gamay manay bowl na. Kana kung gapaa do. Amiyan pa. Gamay ra mang bowl god. Tara na sa pikas sa pud dali at tas na yung mga buwak at ang pektuan to mga buwak didto. Sa kaya kung gilibot ang buwak. Guys. Last.